Ginoo, istas-an sa mga langit. Dako kami kalipay diya kanimo. Nini nga kagabion, samtang kami magatuon si mga pulong, puna kami sa balang espiritu. Usab o Diyos ang amo mga pulong nga madungog, gikan diha kanimo, kini amo makinabuhian, hantod sa imuhang pagbalik. Salamat Ginoo sa tanan, ikaw nahimo namong higala, ikaw nagpakamatay sa Kalbaryo sa cross, ug salamat sa imong pagtubag sa pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa ato ang mga higala niini nga gabi ug asa man mo karon nagapanglantaw sa laing dapit, sa uban dapit, ako magaingon kaninyo maing buntag, maing udto, maing hapon ug maing gabi diri sa Pilipinas. Higala kapag laom niini nga semana ang atong tema sa atoang pagtuon naguluhan communion in action. Unsa may buot ipasabot niini para kaninyo ug kanako. Apan ang Biblia nagtudlo ug nag-ingon sa matag usa kanato diha sa Marcos kapitulo 1 bersikulo 17. Come, follow me, Jesus said, and I will send you out to fish for people. This is an invitation of God for you and me. Invitation ni siya. Nag-ingon siya diri, come, follow me. Dili ang pulong sa Biblia nga kita unsa man gipugos apan giimbitar lang ta ni Ginoong Hesus nga mosunod diha kaniya. Ug imong tan-awon kani nga mga bersikulo, mga igsoon, nagtudlo kani kanato para nato nga mga tumutuo, kinahanglan day kita nga mosaksi sa mga katawhan, dili lang kay sa sulod sa atong panimalay, sa sulod sa iglesia, ug hain kita nasakop, apan bisan sa gawas sa atong panimalay, bisan sa layo sa atong panimalay. Ug imo kaning tan-awon, ngano man nga kita nga mga Kristohanon, nag-struggle mangyud ta sa pagsangyaw sa maayong balita sa uban nga mga katawan. Ngano nag-struggle mata? Why? Because witnessing requires spiritual life and power. Kinahanglan di ay ang ato ang kinabuhi naa si Kristo kanato. Kapag naa si Kristo kanato, therefore kita lively mga igsoon diha kang Kristo. Muna kita nga mga disipulo, kinahanglan mo build up kita o kung saman tulog ka mga essential sa ato ang kinabuhi. Una, prayer. Ikaduha, Bible study. And ikatulo, witnessing. Kaning tulo ka mga bahin, muni ang usa o tulo ka nga nag-connect ka nato diha kang Kristo. Ug imong tanawon ang Juan, kapitulo 15, versikulo 5, nagingon siya, I am the vine, you are the branches. If you remain in me, I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. O, tanawa mga igsoon, mga higala, mga kapaglaom, klaro kayang balang kasulatan, nga kita usa daw, magapabilin diha kang Kristo. Apan ang pangutana, nganong lisod mangyod kaayo ang pag-witness, ang pagsaksi usahay. Murag mabati nato gunsaman ang kalisod sa paghimo niini. Ngano kaha? Natay pagatun-an nga mga punto. Ngano kaha mga igsoon? Una, nganong lisod kayo? Kay ngano kita nga mga tinun-an, kinahanglan dayta mo connect diha sa Dios. Mo connect kita diha kang Kristo. Importante din nga mo connect kita kay Jesus. We cannot share Christ with others unless we are first connected to Him. Ay, kita day mag-una.
mga igsuon nga mo connect diya kang Ginoong Hesus. Unsaon man nato pag-connect diya kang Ginoong Hesus? Ay pagtuon sa balaang kasulatan mga batan-on, mga kaigsuunan. Importante di ay ang pag-ampo, usab ang pag-witness sa uban nga mga katawhan. Kay kanideng pag-ampo, Bible study keeps us connected to the source of life. Kisa may source ato ang kinabuhi. Nganong naginawa pa man kakaron? Nganong malipayon makakaron? Nganong bisag adunay mga kagulanan? Buhi gyapon ka. Ngano man mga kapaglaom, ngano man mga kabatanunan, nganong buhi pa man ka, nganong malipayon pa man ka. Why? Because naa diri ka nato ang Dios. Nag-connect pa ta, nag-stay pa ta diya kang Ginoong Hesus. Mga igsoon, kay nagpabilin pa man ta sa pagtuon sa iyang usaman. Bala ang kasulatan kay ang teksto nagaingon nga si Ginoong Hesus mao ang vine, we are the branches. Without Him, we can do nothing. Wa gitay mahimo. Kung imong tanahon, pag ang sanga gali, madaot na. Mga igsoon, maputol na gid na siya unsaman sa punuan. Pagkaputol niya sa punuan, matagak siya uban sa mga dahon. Ande makita na to, wa nagipulos. Ang makapahimulos na lang ana, ang pagsugnod na lang mga igsoon. Muna nga, we stay connected to the vine, and this vine is Jesus Christ. Dili di taangay magpalayo, diya kang Kristo. Kinahanglan kanunay, mo konekta diya kang Kristo. Ay, that is normal nga moabot sa tua ang problema. Kay lisod po kayo mga kapaglaom nga ang atong pagbiyahe smooth sailing na lang kanunay. Hinoon, pagkanindot kaayo kung ang atong pagbiyahe smooth sailing. Kaya nga naman, walay lipong. Pero usahay, ipa-eksperyensya kita ni anang unsaman problema, ipa-eksperyensya kita ni anang kasakit. Kaya nga naman, kung moabot ang panalangin, kung moabot ang kalipay, you can appreciate God. Kaya kung smooth sailing na lang, moabot ang panalangin, usahay, ikaw ug ako, dili kaayo maka-appreciate diha sa Ginoo. Muna nga usahay, witnessing ang pagsaksi mahimong difficult kayo when our devotional life is weak. Muna nga luya kay ka. Makalimot ka usahay sa pagbasa sa Biblia. Makalimot ka usahay sa pagampo nimo, pagmata sa buntag mga batanon ug mga kaigsuunan. Paglakaw nimo, makalimot ka usahay sa pagampo, pag-uli nimo, makalimot ka usahay sa pagpasalamat sa Ginoo nga sa imong paglakaw na unsa man ka, giproteksyonan ka unsa man sa Ginoo nga nakaabot pa ka gikan sa imong paglakaw sa imong panimalay uban sa imong mga kabataan ug asawa. Pasalamatan nato ang Ginoo ni ana. Muna nga importante kayo kung mahimo kitang saksi, dili kita malimot sa pagampo, sa pagbasa sa balaang kasulatan. Kay kung malimot gali ta, mga kabatanunan, ang mahitabo, maluya ka. Nabantayan ninyo, mga kapaglaom, karon nga panahon, mas dako ang atong panahon sa pagtanaw sa cellphone, sa pag-swipe sa atong mga iPads. Bisag way signal, hala swipe, like, share. Pero galig makakita ta og mga pulong sa Ginoo, bisan diya sa atong cellphone, ay diretso na nato og unsaman. Likay kay gusto ta atong unsaman kalibutanon nga atong makita. Muna nga kaning pag-witness, kinahanglan gyud nga mo connect ka sa Ginoo. Kay ang sakyanan bitaw, labi na karon, mahal kay gasolina, mahal kay krudo. Ang sakyanan kung way gasolina, way krudo, mudagan yapon. Tinuod dili, mudagan. Usaan na pagdagan, ituklod na lang. Pero unsay mahitabo, weak kay ka, kapuy kay ka. Muna mga igsoon, manginanglan ta gasolina.
Minanglad ta makinarya. Muna manginanglan ta kang Kristo. Aron ang atong fuel sa pagpangalagad. Mga igsoon, paspas. Diha. Dili luya ang atong pagpangalagad. Muna kinanglan tag fuel. Muna gikinanglan nato sa Kristo. Muna nga atong i-prioritize dili ang communion nato diha sa Dios. Pinaagi sa pagampo o pagbasa sa balaang kasulatan. Ingon ang buhat, mga kapaglaom, buhat 1, kapitulo 8, but you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem and Judea, Samaria, to the end of the earth. Tanawa, ang Biblia klaro kayo, nga nagtudlo sa matag-usa kanato, kaninyo ug kanako, nga ang pag-witness di ay, dili lay diritso sa tumoy sa kalibutan, sa ato ding una, sa ato ang panimalay. Ikaduha, sa atong silingan. Ikatulo, sa layo nga mga dapit, hantod sa tumoy sa kalibutan. Tingali ikaw og karon, nag-uol tingali ka, kay ikaw ray nangalagad sa sulod sa imuhang panimalay. Muna nga karon gitudluan kita sa balaang kasulatan nga kung witness ta una sa Jerusalem, una sa ato ang panimalay. And this is our comfort zone. Tinuod, comfort zone nato ni ang atong panimalay. Mu-witness ta sa atong mga kabataan. Usaom na to pag-witness sa atong mga kabataan. Mga ginikanan, magpakita ta og maayo nga mga pamatasan. Kay kabalo ba mo, mga ginikanan, ang idol sa itong mga kabataan, kita. Kita mo'y idol. Pag ang ginikanan mamalikas, ang mga kabataan mamalikas po pagdako. Kung ang ginikanan maningka, ay ang mga kabataan po maningka sa pagdako. Pero, mga igsoon, if we stay connected to our God, di ta mo biya, di kang Kristo. Kung kita mag-worship sulod sa panimalay, ang atong mga kabataan usab sa pagdagko nila, mo-worship pod sila. Ang atong mga kabataan pod, mukantas mga laawiton diya sa Ginoo. Muna nga, nganong lisod man pag-witness. Kaya nga naman usahay, kita nga mga disipulo, kinahanglan kita og balaang espiritu. Kinahanglan tag balaang espiritu. Kay usahay, pakitang tao na lang nga nagsimba, pero wala iba lang nga espiritu. Tanawan ninyo ni, mga igsoon. Og ato ning tunan, ato ning pagkatanahon, nag-ingon siya diri, Demi, ipakita lang nato nga kita usaman nag-attend sa church regularly. Know the doctrine. Nay mga maayo kayo ani. Maayo kay doktrina. Bisan gadias online, mag-away na. Pero participate in the ministry. Nakita nato na. Bisag asa, nag-participate sa ministeryo. Appear faithfully, outwardly. Pero tanawa, mga kapaglaom, ingon sa diri, inwardly, sulod sa kasing-kasing, their heart are not fully surrendered to Christ. Nagsimba sila, pero ang ilang kasing-kasing, wala gyud tanan mo surrender diya sa Ginoo. Apan, ang ila usab espirituhanon nga kinabuhi, nagaluya. Usab, they are lack of transforming power of the Holy Spirit. Muna nga kinahanglan day nato ang balaang unsaman espiritu sa matag adlaw nga kita magakinabuhi di kang Kristo ingon nga mga disipulo og imong tanawon kani napulo ka mga ulay. Kani napulo ka mga ulay, it represent members of the church. They are waiting diha kang Kristo. Bridegroom, nagtagad sila. Og imong tanawon, ang napulo ka mga ulay, kaning 5, wise. Kani pong 5, unsa man, foolish. Pero og imong tanawon, unsa may nakadiferensya nilang 5. Nga pariha man pud sila, nga nag-ingon ang balang kasulatan, nga pariha pud sila na mahulay. Mga igsoon, apan, paghimatan nila ang nahitabo, ang 5 mga igsoon, nahutdan. Kaya nga naman, kumpiyansa ramang kaayo. Pero ang 5, wala gyud mahutdi. Kaya nga naman,
Unsaon pagkahurot nga di man kumpiyansa, nagtuon man sa balaang kasulatan og tarong, nagready man, nagampo man. Therefore, way kumpiyansa sa kinabuhi. Kung adunay pagsulay, mupailob lang. Apan ang 5, kay kumpiyansa man, nahutdan. Pagkahurot nila, ingon nga dili na di mi makahatag ninyo. Pamalit mo, mga igsuon. Oy, pagbalik nila makaigsunan, ang bridegroom sa paglakaw nila giabot na diay, nasiradan sila. Nasiradan sila sa gingharian sa Dios. Oy, sa pagsirado mga igsoon, nanuktok giignan wa na mikailan ninyo. Muna nga importante day nga kaning balaang espiritu nga nasa atong kinabuhi, mga igsoon, ato ning imintinar. O sama to pagmintinar, ang atong relasyon sa itong isig katao, imintinar nato ang paghinigugmaay, ang paghiusa, imintinar nato ang atong relasyon sa atong buhi nga Diyos, mga igsoon. Kay kinahanglan day, og imong tanaon, nga ang oil day, it represent the Holy Spirit. Muna kinahanglan din nato ang balaang espiritu sa ato nga buhi nga Diyos. No, kay sa matag adlaw mga igsoon, kung wala tay balang espiritu, ambot lang makapailob baka kita. Labi na karon nga panahon, petintrapika. Karon nga panahon, krisis kaayo, pagkamahal sa mga palaliton. Ug di ta kapailob, wa tay balang espiritu, ay di kita kalahutay. Di kita kapailob, pero naa may balang espiritu. Bisag awayon ka, ay pailob lang yun ta, mga igsoon. Muna nga kita, nga mga tumutuo, kita nga mga disipulo, atong ipasiga kanunay ang atong kahayag. No, importante kay ni nga ipasiga nato kanunay ang atong kahayag. Bisan asa ta nga dapit niini nga kalibutan, mag-abot man ka sa Luzon, moabot man ka sa Mindanao, moabot man ka sa Visayas, moabot man ka sa Europe, moabot man ka sa USA, ipakita nato ang kahayag nga sa pagtan-aw pa lang sa tao, diha kanimo, makita na nila unsa man si Kristo. Kaya nga naman, kagwa nagali ang balang espiritu, pagdaing nagali ang atong spirituality, muni ang pinakadako nga hindrances sa epektibo nga pagsangyaw sa maayong balita. Muni ang mahitabo. Nga naman, luya, no? Naiwali dito, kamo lang. Adto ta dito, kay mutabang ta, ay kamo lang. Pero mga kabatanunan, nakita namo karon nga kamo mga batanon, kamo mga kaigsunan, nagasuporta sa buhat sa Dios. Muna kita nga mga Kristohanon. Without spiritual power, tanaon ta reliyoso gyapon. Tinuod dire. Tinuod, but cannot effectively reflect Christ to others. Dili gyud magreflektar si Kristo diri kanato nga makita sa uban nga bisan lang sa atong batasan, sa imong batasan, makaingon ang imong silingan, musunod ko niya kay ang iyang Kristo nga gisunod insakto kay pagkabuutan nimo igsoon. Muna nga, si Ginoong Hesus, wala siya naglantaw sa perfect nga tao. God is not looking for perfect people, but for connected people to those who daily seek Him in prayer and His Word. Muna nga, importante kayo, mga kabatanunan, mga kaigsunan, that we are grounded in the Bible and focus on the mission. Importante kay nga ang balaang kasulatan atong pagabasahon, nga ang Biblia atong pagapaklion, atong pagatan-aon, atong kinabuhian ug unsa ang love letter ni Hesus para kaninyo ug kanako. Kung ato ning tun-an ug kita magapabilin nga mo connect diya sa Dios, mga igsoon, hapsay kayo ang ato ang unsaman pagkinabuhi. Muna nga ingon ang Salmo 51:12-13. Restore me to the joy of your salvation
and grant me a willing spirit to sustain me. Then I will teach transgressors your ways, so that sinners will turn back to you. Muna nga, mubalik ta sa Ginoo. Magpatudlo ta. Na ako'y maestro kaniyadto, si Pastor Ian Felicitas. Di ko kalimot ani nga magtutudlo sa Mountain View College. Sa panahon nga nag-eskwela ko og theology, 2001 ko miabot sa Mountain View College. I think, if my mind serves me right, he arrived at Mountain View College 2002 or 2003. Pag-abot niya dito, iya kong giignan, hari! Pagdili daw ko magbinutan, ang itawag basi, pero og magbinutan, hari! Sa hari, you always play basketball. Sige daw kong dula og basketball. Ang gusto niya mga igsuon nga, dula, gamay lang, tuon sa Biblia, mas daghan. Ingko nga, sir, pastor, ganahan, magigay ko mo dula og basketball. Di ko nimo mapugnan ani sir, kay ganahan ko basketball. Itsa nga, nindot yung kaayo nga, mas dako ang pagtuon sa Biblia, ang basketball, gamay lang. Pero kaning batanon pa ta mga igsuon, mas taas magyud ang atong panahon unsa man sa pagdula. Mas taas ang atong panahon sa paghawid sa cellphone. Mas taas ang atong panahon sa iPad. Mas taas ang atong panahon nining maong laptop. Mas gamay ang atong panahon usahay sa pagbasa sa balang kasulatan. Apan sa panahon mga igsuon, I think third year college na ko, giignan ko niya, hari, murag na-transform ka na. Na-transform din ko. O sa kuan pa na ba, na-restore, nabalik kay kaniadto, murag na-broken mga igsoon. Pero mga igsoon, makabalik dita sa Ginoo. If our heart is willing to open, nga willing ang atong kasing-kasing nga muabri, nga ipasulod si Kristo sa atong kasing-kasing, ug huna-huna. Kaya nga naman, tudluan data sa Diyos. Sa atong mga mata, ug unsay maayo lantawon. Sa atong mga dalunggan, ug unsay maayo nga mga words paminahon. Sa atong mga nilihukan, ug unsay maayo nga mga nilihukan, buhaton. Nga kani nga nilihukan, magasunod sa dalan ni Ginoong Hesus. Ikatulo mga igsoon, nganong lisod kayo. Kaya nga naman, usahay, kinahanglan day mga igsoon, sa atong pagkadisipulo, natural ra gyud kayo to share the joy of salvation if we are connected to Jesus. If the Holy Spirit is in us, natural na lang gyud kayo di ay. Bisag pirmiro murag nagproblema ka, pero kung naa si Kristo, diya kanimo. Kung nanay ang balang espiritu, kanato mga igsoon, natural na lang kayo ang pag-share sa kaluwasan o kalipay para sa uban nga unsaman mga katawhan. Kaya when the joy of salvation fills our heart, witnessing becomes natural. Wow, kung naanaday ang kalipay diri sa atong unsaman kasing-kasing, labi na mapuno na ta mga igsuon sa kalipay diri sa atong kasing-kasing, ang pagsangyaw, ang pagsaksi sa uban nga mga katawhan, it just flows mga kaigsunan, murag tubig di ay, unnatural na lang di ay. Muna nga daghan manggod nga mga Kristiyano unsa man lost their passion, daghan nga mga tumutuo nga nawala ang ilang passion sa pagunsaman witness sa pagsangyaw sa mga balita because they have lost the joy of salvation. Ikalipay nimo ug nako nga si Jesus nagpakamatay sa Kalbaryo sa krus, nga kita karon naluwas di ay mga igsoon sa atong mga sala kay iya na nagpakamatyan. Muna karon ang pag-witness di ay simple na lang day kaayo kung kita mabati nato nga ang kalipay, og simple na lang day kaayo kung dili mawala ang atong connection diha sa atong nga buhi nga Dios.
Kaya nga naman, revival begins when we ask God to restore our heart. Pangayuon day nato, mga higala. Pangayuon nato diha kang Kristo. Nga ang atong kasing-kasing mausab. Nga ang atong kasing-kasing mag-focus lang diha kang Kristo. Kaya nga naman di ay, before God uses our lips, ang atong mga labi, ang atong mga baba, He restores our heart. Usabon day ang atong kasing-kasing. In conclusion, mga higala, Jesus calls still stand today. Nagpadayon gyapon ang pagtawag ni Jesus kaninyo mga batanon ug kadako ug mga kaigsunan. Ingon siya, follow me and I will make you become fishers of men. Muna discipleship in action happens when we abide in Christ. We receive the Holy Spirit's power. We share the joy of salvation with others. Ang kanta nag-ingon, no, ako ning sa una high school pa ko ni sikog pamati ani. Ingon ang kanta, Jesus said, here I am. Won't you please let me in? And you said, I will tomorrow. Jesus said, I am here, who supplies all your need, even your cars, even your food. But you said, I will tomorrow. Tomorrow, I give my life tomorrow. But how about today? But so much easier to stay. Tomorrow, I promise you tomorrow. But how about today? Mga igsoon, mga kapaglaom, mga kabatanunan, how about today? Karon na ang panahon nga kita mo surrender sa Diyos. Karon day ang panahon nga mo connect kita diya kaniya. Karon day ang panahon nga atong i-open ang atong kasing-kasing, ipasulod ang balang espiritu. Karon day ang panahon, mga igsoon, nga atong ikalipay ang pagsangyaw sa mayong balita. Ayaw na ng ugma. Karon na, mga igsoon. Karon na. Ako ko kamong gihangyo, mga kaigsunan. Dili na ta mag-ugma. Karon ang panahon sa pagsangyaw sa mayong balita. Mag-ampo ta. Ginoo nagsasan sa mga langit, dako kami kalipay, ingon nga imong mga disipulo, nga mo witness kami sa mga katawhan, nga among ilihok ang among mga lawas sa pagsangyaw sa mayong balita. Ginoo nini nga kagabion, ako nagampo sa pinasahi, sa imong mga kabatanunan, sa imong mga kaigsuunan, nga nagatanaw o nagapaminaw sa ilang mga igdulungog o nagatanaw sa ilang mga mata. O Diyos, niini nga kagabion, imo silang bubuan sa imong bilang espiritu. Imo sila Ginoong panalanginan. Imo kaming hiusahon, Ginoo, labi na sa pagsangyaw sa mayong balita. Wala kami mahimo ug wala ikaw. Ikaw nga mong Diyos, o ikaw nga mo higala, salamat sa pagtubag sa pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga igsoon, stay connected to Jesus. I-open ang imong kasing-kasing, aron mo salod ang balang espiritu. O kita, malipayon sa pagsangyaw sa mayang balita sa uban nga mga katawan. God bless us all, ug mayang gabi kanatong tanan.